Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Setyembre, tuig 2021. Ang pagbasa, kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 7, ngadto sa 9. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang ng hitabo, ug nalibog siya pag-ayo, kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban pagayod miingon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, "Gipapunggutan ko na si Juan, apan kinsa man di ay kining tawhana, nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya." Og nagtinguha siya sa pagpakikita kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.